Okay, may mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ayan na punta mga gala na atong tulumanon sa kahanginan C.O.A. Kati Kisses on Air. O ako lang gihapon kini yung ubus nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga unsa man tarong adlaw higala adlaw karon nga Lunes pizza 26 na kini sa bulan sa Mayo. Uy, hapit na gyud manghigala, no? Hapit na gyud mahuman ang Mayo ug kami diri sa Manhuyod, medyo bisi-bisi na mi gamay mahigala kay amo nang giandam ang amo ang culmination karong 29, no? Gani ug mga adlaw mahigala amo nang himuon ang amo ang final balloting alang sa amo ang Santa Cruzan, no? Kay nagpulo pa si Ugda pud may manghigala in town og Santa Cruzan diri sa ayungon dinhi sa Manhuyod kay nganuman para ang income amo po din taong ikapalit-palit og medical supplies dili school supplies, no, para sa amo ang mga kabataan, no? Iyawat na lang pud mahigala nga doon na pud sila mga incentive. O niya, kung aduna magani sobra, amo pong ipalit ng taon o kuan kana bang gitawag og kanang t-shirt alang sa atong mga katekista. No, no. Padayon ta manghigala sa ato nga mga buhaton ni ining kabuntuhon. Abi no, arita manghigala sa ato ang CBCP News, balitang simbahan ni ining kamuntuhon, no? Sa CBCP News manghigala, Synod Office sets path to 2028 Ecclesial Assembly, no? Kay kuan man magplano man ta higala nga doon na Ecclesial Assembly alang sa pagtapos nato sa ato ang pagpangandam alang sa synodality, no? Synod of synodality. So muna nga ato yung giandam, no? Giandam na, no? Ang Synod Office nangandam na alang niya, no? Ya balita makigala gikan sa Vatican, Church must restore trust in technology, guide people to Christ. Ayan, no? Sa ato pa ang atua karon nga simbahan, nanguanta ka ng musalig na ta sa kining gitawag na tuog technology. Kadaghan na mga technology manghigala. Gamiton nato social media, tanan nga mga maayo kayo nga mga kagamitan alang sa evangelization, alang sa nagkalain-lain ng mga kalihukan. So dili ta magpaulahi og gamay, okay? Padayon ta manghigala sa ato nga mga buhaton ni ining kabudton. Abi no rin ta manghigala sa ato nga Saint of the Day. Bueno, karong adlaw manghigala ang ato ang Saint of the Day. Walay lain kung dili si May 25, Saint Betty the Venerable or Saint Bed ba kani o Saint Betty. Depende na ni kung saan ni pag-pronounce mahigala. Saint Betty the Venerable. They live in the monastery at an early age, educated by the monks. Niya ordained priest, and then for 30 years and 30 years old unya matud pa nakasulat kini siya daghan kaayong mga libro sa o kining mga gitawag natong commentaries, no? Unya matud pa nahimo kini siya nga kining usa sa tinubdan usab sa mga pagtulunan sa simbahang Katoliko, kini si Saint Bede the Venerable. Unya namatay siya, unya namatay siya while praying. So kanang adlaw mahigala gihinumduman nato ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si Saint Betty the Venerable. No, padayon ta sa ato nga mga buhaton ni ining kamudtuhon ug arita mga higala sa ato ang unsa man arita sa atong katekisem. Abi no ari na ta sa katong katekisem mga higala, no? Nung topic karon kabahin kini sa kining mga godparents sa bunyag, no? Atong hisgutan karon ang mga good qualities of a good godparent and the rule of godparents to their godchildren. No? So una atong hinumduman manghigala nga according to CCC o Catholic kanang Catechism of the Catholic Church, ang usa ang iisip usa ka gitawag bitaw nato manghigala og maninoy o maninay sa bunyag
this is not an ordinary, dili ra niya nga para moral magpasidungog ra ba, dili. This is an active spiritual ministry. Di kita malimot ana that kining being a godparent, no, usa kini ka active spiritual ministry. In other words, do na gyud kay buluhaton alang sa paglambo sa kining espirituhanong kagalambuan sa imuhang kining gitawag natong kinugos, no? And of course, kinahanglan nga nakasabot gyud ka, no? Number one is you should know that being a godparent is a lifetime mentoring, no? Lifetime mentoring, lifetime guide, and of course a lifetime confidant. No, ito pa tibuok kinabuhi gyud mga higala nga pagpangalagad, dili gyud ingon nga mura og pagana-gana ra kay na may usahay mga higala nga kana bang wala ta makasabot og unsay papel mo na nga dawat kidawat ra pud ta nga wala gani na mo nang kinahanglan gyud nga aduna gyud pre-Cana seminar, ano, the pre-Jordan seminar aron ang mga maninoy ug maninay makasabot gyud sa ilahang papel isip usa ka kining usa ka gitawag nato og maninoy o maninay sa bunyag. Okay, kung dili magahamuha mo ra gyud na. Wala ra gyud hinung dili gani mo tambong. Do na gani uban may higala nga dili mo tambong sa bunyag, magpa-proxy ra, no? Sa bunyag palang daan wala na pa hagbong na siya sa iyahang pagkakuan, sa iyahang pagkamaninoy o maninay. Kaya dili man sila kay ngano man usa sa mga kanang relational kanang usadaan sa kining importante kaayo nga papel sa usa ka kanang maninoy o maninay kining gitawag natong relational availability. Kini bitaw nga gift of time, no? Nga mugahin gyud kag panahon para sa imong kinugos. Unya kana mga higala nga magpa-proxy ra. Usan naman na pagsugod palang daan wala na, hagbong na kay dili man mo tambong. Moingon ra man ay ilista ra ko din na nya mohatag ra ko. Kay wala nga usahay wala gani maka-apil sa seminar, wala masayod kung unsa gyud ang iyahang papel isip usa ka maninoy o maninay. Di ta dapit kinahanglan nga iimpusar gyud nato. No, kini pong seminar kinahanglan ba nga do na gyud poy kahibalo kabahin kung unsay itudlo, especially ang gitawag nato og papel sa usa ka maninoy o maninay. Okay, klaro? Bino din nila sa takuto. Din hilang gyud usa takuto mga higala ha kay medyo gyud perti gyud akong bisiha ron kay nganuman padayon pa ko nga nagpakumpisal unya gani nangandam pa pud may para sa ato nga gitawag natong culmination karong 29. Pero din nila sa takutob ha makalugar-lugar ta mo taas-taas ta pud ang ato ang time slot. Pero karon mubo lang usa ta ha kay saon magyud ani nga pagkabisiha gyud no daghan kay mang gibuhaton. Okay? Nada no padayon ta mga galas sa ato ang mga pagkanton din lang sa katakutob. Ako ra gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Daghang salamat ug maayong mudto Pilipinas.